Gisaulog sa Panabo City ang usa ka kulba hinam nga katumanan sa natad sa healthcare access uban sa pag-abli sa bag-ong City Health Office Outpatient Department Annex. Kining bag-ong pasilidad nga nahimutang sa Barangay Little Panay maghatag og libreng check-up, konsultasyon ug tambal sa mga residente sa mga barangay sa South District sa Panabo. Abri kini gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon matag Lunes hangtod Biyernes. Aduna kini usa ka resident doctor, duha ka nurse ug usa ka nursing aide alang serbisyohan ang panginahanglang medical sa mga kliyente. Samtang ang pasilidad mudawat og primary care services ug minor emergency cases, ang grabe nga kasong medikal i-refer sa mga dagkong ospital sa rehiyon. So sa mga panabuhan sa South Barangays, no? So dili na ninyo kailangan na munaog sa sentro para magpa-check up. So ato lang mo dere Monday to Friday to 5 sa CHOPD nga annex sa Little Panay. Ang pag-abli sa CHOOPD Annex gitambungan ni Panabo City Mayor Jose E. Relampagos, mga department heads, mga barangay kapitan sa duol nga sikbit ug mga opisyales ug empleyado sa gobyerno. Sa iyang pakigpulong, si Mayor Relampagos nagpahayag sa iyang pasalig sa pagpalapad sa akses sa mga serbisyo sa pag-atiman sa panglawas. Dugang pa niya nga paningkamutan sa lokal nga panggamhanan ang pagdugang sa mga matanyag nga serbisyo sama sa dialysis, CT scan ug uban pa nga walay bayad. Atong paningkamutan nga mapalitan to ang mga aparato para sa inyo ha, no? Ang di na mo ato sa kuwan. Kay mahal ro pa ng CT scan ta pila na ta. 6,000? 4,000 no? Ya. Ug na sa to adiri libre na, no? Libre. Ang mga operasyon sa pasilidad pagadumalaon ni Dr. Irani Panginginan ug sa City Health Office. Ang bag-ong CHOOPD Annex nakabase sa infirmary building nga gitukod pinaagi sa inisyatibo ni Governor Edwin Obahib. Dugang niini samtang ginahuwat pa sa CHO ang papeles sa infirmary hospital, temporaryo usa kining gamiton sa CHO isip annex sa OPD. Nakita man yun sa atong mayor na ang need sa pag-expand sa atong healthcare service. So that's why na pasalamat ko ta sa ato ang gobernador kay nagantag budget para mahimo ning infirmary hospital. Ang mga lokal nga residente nagpasalamat kang Mayor Relampagos sa bagong annex nga gitukod duol sa ilahang lugar tungod daghan na ang maka-access sa libreng check-up ug tambal nga mas duol sa balay diin makadaginot sa gasto sa transportasyon ngadto sa city proper. Pasalamat ko kay Mayor na nakahatag dire ka ng kaayon sa pare sa mga pobre. Gipasiugdan ni Mayor Relampagos nga kini nga annex nagrepresentar lamang sa sinugdanan sa iyang mga plano sa pagdala sa kalidad, barato nga pag-atiman sa panglawas sa tanan nga mga lumlupyo sa Panabo. Ang lokal nga panggamhanan sa syudad magpadayon sa pagtrabaho sa pag-upgrade sa mga ekipo, pagpalapad sa mga serbisyo o pagsiguro sa usa ka maabi-abihon nga palibot alang sa tanang mga pasyente. Kauban sa kamera si Aljon Castilla, kini si Jet Cyril Hilo alang sa Frontline News Panabo. Importante, inform.